Uluhan sa mga balita sa Saturday 47. Department of Education nagpaabot pa sa kamanduan sa ilang uluhang buhatan alang na sa mandatory ROTC. Department of Health diri sa Central Visayas may pasalig nga wala pa makasulod sa rehiyon ang monkeypox. Tulan 40,000 ka mga benepisyaryo sa 4Ps din sa Central Visayas mawagtangan na unya sa listahan. Laing pagpanulis na itabo sa lalawigan sa Bohol. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Saturday 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, mga plano ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang unang State of the Nation address, giuyunan sa pipila ka mga opisyal sa probinsya sa Sugbo. Gikalipay niini ang nakadungog sa pamahayag nga way nay ipatuman nga coronavirus lockdown dinhi sa nasod. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gihulagway ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang nimong sona ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga lapad og puno sa konkretong plano alang sa nasod. Nagkanayon ang iyang reaksyon nga gipahaom ang plano ni PBBM sa nimong lakang nini sa probinsya sa Sugbo. Samtang dakong uyon usab ang gobernadora sa pamahayag sa presidente nga walay ipatumang lockdowns sanglit gisiguro matud pa ang pagpalambo pagbalik sa ekonomiya. Gikalipay usab nilang Talisay City Mayor Gerard Anthony Samsam Gulyas o 1st District Congresswoman Rhea Gulyas ang mga plano sa bag-ong administrasyon. Tungod dini, gihangyo sa mayor ang konseho sa Dakbayan nga moduso og resolusyon nga naghanay sa mga prioridad sama na lang usab sa mga plano alang sa nasod. Kini sama lang sa pagdokumento sa mga farm-to-market roads o ubang infrastruktura aron mapalambo pa ang turismo ug agrikultura dili lang sa Dakbayan sa Talisay ingon man sa unang distrito. Alang usab ni 6th District Congresswoman Daphne Lagon, importante ang paghatag og pagtagad sa administrasyon ni PBBM sa matag aspeto, gikan sa pagdubag sa health crisis, dugang pang kahigayunan sa pagtrabaho o pag-improve pa sa government services. Gawas sa walay lockdown, giuyunan niya ang plano ni Marcos nga tabangan ng mga OFW ug ang pamilya nini gikan sa repatriation ug uban pa. Parehong nanambong ang mga opisyal sa unang sona ni Presidente Marcos niyantong Lunes sa hapon, kinsampulos mga kaalyado sa kasamtangang administrasyon. Gian Navarro, CCTN News. Diretso apan puno sa komprehensibong plano alang sa ekonomiya sa nasod. Kini maoy paghulagway sa pipila ka leaders sa mga magpapatigayon sa Sugbo sa unang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagahapon. Nakadaig ang kadagkuan sa Cebu Chamber of Commerce and Industry kon CCCI ug Mandawi Chamber of Commerce and Industry kon MCCI kang Marcos Jr. sa pag-highlight sa private sectors ug sa papel sa Sugbo sa nation building. Aprobado ni CCCI President Charles Kenneth Ko ang desisyon sa presidente nga ipadayon og lugwayan ang infrastructure projects ug pagpalambo sa public transportation sa nasod. Kini gidasunan usab ni Kelly Ko, presidente sa MCCI. Ang CCCI ug MCCI duha ka mga dagkong business-oriented groups sa nasod. Samtang giuyunan sa usa ka pagtuon ang tinguha sa Cebu-Codobaling Expressway
nga mao ang pagpalambo sa Sugbo o Central Visayas taliwa sa epekto sa COVID-19 pandemic. Matud sa pagtuon gikan sa Center for Social Research Education sa University of San Carlos, dako og ikatabang ang mas hamubo nga travel time. Kinaron mas dali ang paghatod sa mga produkto o serbisyo gikan sa Sugbo paingon sa Cordoba ug vice versa. Dugang pa sa maong pagtuon nga mas madanihon alang sa mga turista ang pagbisita sa mga hotel o resorts sa Mactan Island pinaagi sa pag-agi sa maong taytayan. Maong namamatud-an sa ilang pagtuon nga dako og tabang ang CCLEX aron pagpalagsik sa ekonomiya sa Sugbo human sa pandemya. Gianigurahan ang 8.9 kilometer nga CCLEX niadtong Abril human sa 4 ka tuig nga pagtukod. Opisyal nang nilingkod ug napili si Senador Juan Miguel Zubiri nga bagong Senate President. Kini human 20 ka senador ang nibutar pabor kang Zubiri aron magsilbing bagong Senate President sa unang sesyon sa subling pagbukas sa 19th Congress kagahapong adlaw. Apan ang duha ka mga senador nga sila si Alan Peter Cayetano ug Pia Cayetano niingon nga wala sila moapil sa botasyon. Apan ilang giinsister nga dili sila automatic nga malakip sa minority bloc tungod kay magpabilin silang independent nga mga senador sa ika-19 nga Kongreso. Sila si Senador Risa Ontiveros ug Aquilino Coco Pimentel III ni-abstain sa pagbutar kang Zubiri, rason sa ilang automatic membership sa minority bloc. Department of Education dinhi sa Dakbayan sa Mandawi nagpaabot pa sa kamanduan sa ilang central office kabahin sa posibleng pagpatumana sa mandatory nga ROTC. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Ang Reserve Officers Training Corps kon ROTC sa senior high school ang usa sa nahisgutan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang unang State of the Nation address kagahapon. Sa iyang proposal, ang mga tinunan sa grade 11 o grade 12 sa mga pampubliko o pribadong tunghaan kinahanglang mo pa-enroll sa military training program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building for risk-related situations. Ang Department of Education sa siyudad sa Mandawi niingon nga wala pa instruction ang ilang central office kabahin niini. So far, wala pa tayo instructions from the central office, but as a schools division implementing office man ta, so any instructions from the central office ato ginang i-implement diri sa ato ang mga eskwelahan in the future if ever. Ang ROTC nga programa gibasura ni adtong tuig 2002 human sa pagpasa sa RA 9163 pagtukod sa National Service Training Program kon NSTP. Si Konsehal Malcolm Sanchez, chairman sa Committee on Education sa Konseho sa Siyudad sa Mandawi, ni padayag usab sa iyang suporta sa mga programa ni Marcos hilabi na kabahin sa edukasyon. Ibalik na tong ROTC if it's for the good of the people, if it's for the good of the students, nga to train them to become disciplined individuals, well, why not abide? Kinikita 12 points under review ko no. If that's their call, if they will have it under a review, so well, we still support the said call for the President. Si Mayor Jonas Cortez sa iyang bahin nanawagan usab sa publiko nga tabangan ang gobyerno nga makabot ang tumong niini sa pagpalambo sa kahimtang sa mga Pilipino. Matud pa sa mayor nga susamang usab ang plano sa administrasyon ni Marcos sa 5-point agenda sa siyudad sa Mandawi nga mao ang kalabot sa ekonomiya, panglawas, agrikultura, emergency shelter assistance program ug uban pa. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, Department of Health 7, may pasalig nga wala pa makasunod sa Central Visayas ang monkeypox. Dulan 40,000 ka mga benepisyaryo sa 4Ps sa Central Visayas mawagtang sa listahan. Kana og uban ba mga balita sa pagbalik sa Sayre 47.
Balik sa atong mga balita, Departamento sa Panglawas mibutyag nga wa gyapoy kaso sa monkeypox dinhi sa Central Visayas. Kinihuman nga ang duha ka mga suspected nga naigo sa virus nagnegatibo sa maong matang sa kagaw. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Monkeypox-free gihapon ang Central Visayas. Kini mao'y gipahibaw sa kadagkuan sa Department of Health Central Visayas ato silang press conference ganihang buntag. Si Dr. Eugenia Mercedes Cañal, Cluster Head sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH-7 miingon. Doon na sila'y na-detect nga duha ka suspected cases sa mga viral infection sa probinsya sa Bohol ingon man sa Sugbo. Hinuon ang maong duha ka pasyente negatibo sa mga virus nga mugna sa monkeypox. Kini subay na sa confirmation nga gihimo pinaagi sa laboratory test. We have two suspects naman. One in Bohol that was Nipah, and then recently, a week ago here in Cebu. However, all of them were negative. The Bohol, we sent our samples to RITM. It came back negative. However, in Cebu, since our IPHL, our Integrated Public Health Laboratory, has been very busy these days establishing all the tests that we need for surveillance and for other diseases. Dili na nato ika-test. Wala na nato i-send to RITM, and the test came back negative as well. So far, we do not have monkeypox in the Central Visayas. Ibutiyag ni Dr. Cañal, kadtong individual sa Bohol nga suspected nga naigo sa monkeypox na trace kini pinaagi sa report sa barangay health worker kun BHW sa Bohol nga matud pa dunay resident didto nga nagpakita og sintomas sa maong infeksyon. Samtang sa Cebu ang impormasyon labot ni nagikan sa hospital workers nga usa sa mga pasyente ang nagpakita og sintomas sa monkeypox. So, mauna siya nga nindot ang atong networking na sa pagkakaroon establish na nato hinahinay such that not only the hospitals will be able to report but also ato ang mga LGU down to the grassroots. Nasayran, ang monkeypox dili palang dugay nga gideklarar nga public health emergency of international concern sa World Health Organization. Ang unang sintomas sa monkeypox mao ang hilanat, labad sa ulo, muscle pain ug back pain sulod sa 5 ka adlaw. Mugawasab ang rashes sa naong, palad sa kamot, lapalapa sa tiil, dayon lusay, spots, dayon scabs diin ang sakit mula natong duha ngadto sa 4 ka semana. Ang maong virus mokata pinagi sa direct contact sa infectious rash, scabs, body fluids, respiratory secretions during prolonged face-to-face contact o kaha-intimate physical contact, paghikap sa mga butang sama sa clothing o linen nga una nang nahikap sa infectious rash o body fluids. Desime Padilla, CCTV News. Haom karong panahona ang pagsusi sa estado sa pagtuon sa posibleng pag-umol og dengue vaccine. Matod ni Cebu City Epidemiology, Surveillance, Research and Infection Control Division Head Dr. Ilya Takan nga kini sa pagsiaw karon sa sakit nga dengue. Sa dato sa syudad sa Sugbo gikan sa Enero, misaka na sa 1812 ang kaso sa dengue. Dugang niini nga kun adunay emergency use authorization kon EUA ang COVID-19 vaccine, ang ayan usab susihon ang posibilidad sa pag-apply niini sa dengue vaccine. Samtang gipanawagan na karon ang pagbutang og dengue fast lane sa Tambalanan nga gisanung usab dayon sa Cebu City Medical Center kon CCMC. Dulan 38,000 ka mga benepisyaryo sa PURPE sa Central Visayas ikatakdang tangtango na sa programa sa buwan sa Agosto. Kinihuman nasuta nga dili na sila kwalipikado sa maong programa. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Gikatakdang tangtango na sa Pantawid Pamilyang Pilipino Programs con 4 Peace ang dulaan sa 38,000 ka mga pamilya dinhi sa Central Visayas karong buwan sa Agosto. Kini magitug-an ni Department of Social Welfare and Development kung DSWD-7 OIC Regional Director Shalene Marie Lacero. Matod ni Lacero nga ang nag-una nga rason sa ilang pagtaktak sa programa mao humad nga wala na sila mga bata nga nagedad og 0 to 18 years old sa ilang pamilya. Karon sa August na atay ipa-exit nga about 37,000 families
or about 38 to be exact, ay 37,890. So that's about 38,000 families nga sa among nakita wala na 0 to 18. Gawas ni nila ang rason silang pagkataktak mga human nga may kabat na 7 ka tuig ang ilang pagka-enroll sa mga nga programa samtang ang uban ang nasuta nga nakalapas sa mga conditionalities nga gitakda sa ahensya na hinoy uban nga muhawa na sa mga programa human nga milambot ng kahimtang silang kinabuhi din giisip na sila nga mga self-sufficient nga mga pamilya. Nakaabot na sila og 7 years nga exposure sa program. Ang uban ani ni sign na og waiver kay maayo na ilang kahimtang. Ang uban ani na ay mga validated nga nag-misbehave, no? Pero gi-process pud na unya nakita jud nga naa jud misbehavior. Panghinaot hinuon ni Lucero ngadto sa mga lokal nga kagamhanan sa pag-abag ngadto sa mga pamilya nga moexit na sa programa aron padayon gihapon nga molambo ang ilang kahimtang sa kinabuhi. Fox Anthony Inso CCTN News. Pipila na ka mga tinunan sa elementarya ug high school sa pampublikong tunghaan ang na-enroll na sa ilang mga inahan. Ang mga inahan mahimong mo-enroll sa ilang mga anak pinaagi sa online, face-to-face o sa Dropbox. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Ikaduhang adlaw na karon sa enrollment sa elementarya ug high school sa pampublikong tunghaan. Ang enrollment sa syudad sa Mandawi mamahimong ipaagi sa online, face-to-face o Dropbox kung adunay giandam ang tunghaan. Depende ra gyud sa ato ang kanang mga learners and parents, no? Mas maayo gyud na nga tulo kay probably busy sila, di sila kaadto sa eskwelahan, so they can drop by lang to put the box or even online. Mo man atong gigamit sa online pa din na nakaayo na para sa ilaha. Block sectioning amo diri sir. Karon nga year block sectioning. Last year sa nag-block sectioning sa nung. Mura nag-college nga block. Classmate mo tanang. Classmate sila tanan. Ang enrollment nagsugod kagahapon og matapos Agosto 22 adlaw sa pagsugod sa klase. Matud sa DepEd Mandawi nga pipila na ka mga tinunan ang nakapa-enroll. Hinuon nagpaabot pa sila sa report sa matag tunghaan sa insaktong numero sa nakapa-enroll sa unang adlaw sa enrollment. Samtang face-to-face na usab ipahigayon ang Galaw Pilipinas Contest nga programa sa DepEd alang sa mga tinunan og magtutudlo. Ang mga tinunan sa grade 1 ngadto grade 6 sa Mandawi City Central School ang nangandam na alang sa ilang umaabot nga kompetisyon karong Agosto 12 alang sa Central District level. Ang Galaw Pilipinas sa DepEd nagtumong sa pagpalambo sa lifestyle, pagpalambo sa kusog ug pagka-flexible sa mga tinunan. Ato i-advocate ani guys is ang ato ang mga body kinesthetics para ma-enhance pa jud ang atong mga breathing exercise. Sayawon unya kini mataghuman sa flag raising ceremony sa pag-abli sa klase ug pagpatuma na sa face-to-face classes. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga Sugbuanon giyawhag sa Archdiocese of Cebu nga buhaton sa matag adlaw ang mga mayong gawi ni Arsobispo Chupilo Camumot. Kagabi gisaulog sa mga bisita ang kinabuhi niini pinagi sa iyang book launching sa iyang biography ug uban pa. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Napuno sa paglaom ug inspirasyon ang selebrasyon sa Archdiocese of Cebu kagabi diin gisaw-an nila ang ginabuhi ni Arsobispo Chofilo Camumot. Nya nang higayon na formal nang gilusad ang libro nga mao ang official biography ni Venerable Camumot diin gitituluhan kini og The Faces of Divine Love. Sinuwat kini sa Vice Postulator nga si Reverend Father Mar Balili. Nakadetalye ang kinabuhi ni Camumot kinsang lubad nga taga Karkar gikan sa pagkabata hangtod nga nahimo na siyang pari ug halangdong opisyal sa simbahan sa Sugbo. Gani mao kini ang gisumiter nga testimonya ni Camumot ngadto sa Vatican pinagi sa posisyo aron iluhon ang heroic virtues nini. Samtang gisawan usab sa gatusan ka mga bisita gawas sa lami ang panihapon ang sugilanon sa nahimong mithi ug gawi ni Camumot pinagi sa theater drama. Giuluhan kini og mga kurtina ni Barbidal og tugo ninyo Lolong nga pulos mga sinuwat ni Father Agustin Angkahas. Matapos ninyo Lolong ang mga bagong kurtina sa komento
Father Balili nga dili sayon ang nimungdagan sa pagkuha og testimonya aron madokumento sa usa ka official biography ingon man sa posityo. Apan tungod sa pagtinabangay sa mga saksi o ubang contributors, makalaom kini nga mamahimong kaabag sa matag usa ang maayong buhat ni Kamumot. The issue, which the biography is the third chapter, lasted for 5 years in the making, from 2015 and 2020. It is worth mentioning, therefore, and to thank the following: those who were involved in the interview of the 45 living witnesses. Dakuang pasalamat ni Cebu Archbishop Jose Palma sa pagsaka sa estado ni Anhing Kamumot isip labing halangdon kon venerable. Gipanginaot niya nga tumanon sa matag usa ang nihimong maayong gawi ug buhat ni Kamumot isip maayong sulundon sa Dios. Unta ang atong paningkamot nga masunod nato ang iyang mga leksyon, matod pa mga tugon o mga virtudes. Ipahigayon karong Miyerkules sa hapon ang Thanksgiving Mass o pagdeklarar sa dekree ngadto ni Arsobispo Kamumot sa Dakbayan sa Karkar. Laumang pagatambungan kini sa dulan 5,000 ka mga deboto gikan sa Sugbo ingon man mga kasilingan ng probinsya. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, laing pagpanulis na itabo sa lalawigan sa Bohol. Kana ugupan pa mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Balik sa atong mga balita, laing pagpanulis ang natala sa lalawigan sa Bohol mga pasado alas 9 kagabi. Nahitabo ang insidente sa barangay Talinsiras sa Tubigon ug nailhan ang biktima nga si Pilarino Paparon Jr., 33 anyos, delivery rider sa JNT nga taga barangay Baang Katigbian, Bohol. Sa investigasyon sa Bohol Police Provincial Office, nasuta nga samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo ang biktima, kalit nga mibabag ang mga responsable o gasakay usab sa laing motorsiklo. Ang angkas mao'y mitiun og armas og dayog deklarar og tulis. 50,000 pesos og cellphone og nga tag 14,000 pesos mo'y nada sa tulisan. Sa talaan sa kapulisan sa Bohol, kini maunay ikasiyam nga insidente sa pagpanulis sa tibuok probinsya sa Bohol. Ikatulong Police Community Precinct sa Barangay Malubog, Bukirang Dapit sa siyudad sa Sugbo, hingpit na nga gibuksan. Residente sa napulo ka mga barangay walay kabutangan sa ilang kalipay tungod sa presensya sa kapulisan sa bukid. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. 2, 1. Okay, let's give them a round of applause, ladies and gentlemen. Hingpit na nga gibuksan sa Cebu City Police Office ang ikatulong nga bagong Police Community Precinct kanibutang sa Barangay Balubog, Bukirang Dapit sa siyudad sa Sugbo. Ang maong PCP-3 ubos pa kini sa pagdumala sa Mabulo Police Station 4 apan kung maaprubahan na sa National Police Commission kung napolcom ang ilang application himo na kining Police Station 12. Mato ni Police Major Francis Renz Talusig, ang hepe sa Mabulo Police Station, nga doon ay napulo ka mga barangay ang jurisdiction sa PCP-3 kini mo ang Busay, Malubog, Babag, Bunbun, Buot, Pungol Sibugay, Sirao, Sinsin, Sundon 1 ug Sundon 2. Gipasalamatan sa kapulisan ng kapitan sa Malubog nga si Dennis Dabuco nga may paggamit sa karaan nga building nga gihimo kaniadto nga daycare center. This entire renovation officially started upon the consent of Barangay Malubog LGU under the leadership of its accommodating barangay captain, Honorable Dennis M. Dabuco, that allows the PNP to use the ground floor of this 2-story building and its immediate premises to carry out police and law enforcement functions. Alang kang Konsehal Philip Safran, Peace and Order Chairman sa Konseho sa Sudid sa Sugbo, nga ang pagbutang og laing PCP sa bukid dako kaayo og gamatabang sa pagpatunhay sa kalinaw ug kahusay sa kabarangayan. Matud niya nga atol sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Dakbayan Sugbo, daghan sa mga tao ang namuyo na sa bukid nga tungod nini kinahanglan nga mahatagan sila og proteksyon. Imagka Barangay Malubog is under the AOR of Police Station 4 in Mabolo. Kung naay responde, mangayo ta og responde sa atong kapulisan, mahuman na lang ang hitabo sa insidente dinhi
usahay dili pa kaabutaw ng atong kapulisan tungod sa gilayon. Dili pa nato ma-mention ang traffic. And so much so, in the last 2 years during the height of the pandemic, daghan na sab kaayong nagpabukid. Nakakita sila kap sa kaanindot sa mga barangay sa kabukiran, daghan na kay nanimuyo dinhi sa atong bukid. Kasamtangan nga dunay 11 ka mga police personnel ang PCP3 nga gitahasan nga moruving sa napuno ka mga barangay. Apan misaad si Police Brigadier General Roque Eduardo Vega kay ang dugangan og mag-download siya nga mga pulis sa Dakbayan Sugbo aron ipakatap sa mga PCP sa bukid. Gipasalamatan na sa ni Vega ang gihatag nga suporta sa kagamanan sa Dakbayan Sugbo ngadto sa kapulisan pinagi sa paghatag sa mga ekipo nga sarang magamit silang trabaho. With what you have stated earlier, sir, we are more inspired to do our work. And rest assured, sir, we will add additional personnel to Cebu City Police Office. Ihagop ni Kapitan Dennis Dabuco ang pagbutang og police precinct sa iyang barangay bisan pa man nga dili ra makaalarma ang krimen sa bukid. Matud niya nga ang kasagaran nga krimen sa iyang barangay mao ang mga kawat sa mga manok ug kahayupan. Tibok Malubog nalipay jud ani kay taw-taw na namong gihangyo bitaw sa atong kapulisan. Gani ni personal kog hangyo ani ni Sir Talusig kay mangita siya diri area lagi. Kung akong gi-offer gidiri ang amo ang area kay daw kini kapuslanan diri sa among barangay kay layo ba ito sa Station 4 sa Mabulog yun niya. Kung na yung mga insidente diri layo baka magresponde nila. Ang maong PCP mudawat og reklamo ug mahimo usab nga makablatter ang mga pulis nga nadestino niini. Misaad si Safra nga tubagon sa kagamanan sa siyudad sa Sugbo ang gasto sa mga gamit sa bagong PCP sama sa sakinan, computers ug mga lamisa, lakip na ang bangko. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa laing balita, Cordoba Mayor Cesar Didoy Suan nanawagan sa mga tag-iya o floating o fixed cottages nga mokooperar sa mga lagda sa lungsod. Ang mayor mihimo og pakisusi sa mga cottages diha sa iyang lungsod aron pagsusi sa ilang pagkunituman ba kini sa mga guidelines nga ilang gipatuman. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Nanawagan si Cordova Mayor Cesar Didoy Suan og kooperasyon sa tanan nga mga tagiya sa floating ug fixed cottages nga nahimutang sa lungsod. Sa yun si Suan isyo og Executive Order No. 1 nga nagdili sa konstruksyon sa mga bagong cottages. Hinon kay klaro sa mayon nga sukad sa pag-issue nini sa mga kamanduan. Ang lungsod wala pa gipasaradaan nga mga floating cottages. Baha dinon niya ngadto sa mga milapas sa iyang kamanduan nga sila dili hatagan og business permit sa lungsod. So I hope nga tabangay ta. This is our municipality. This is our Cordoba. No, so kung makainka man gani mo atong tabangan nga dili maunsa ang ato ang lungsod. So atong paspasan nga vice, atong paspasan nga makabuhat ta og ordinance nga aron ato ning mahanay na. Niadtong Domingo si Suan ang nahimo surprise inspection sa tanan nga mga floating cottages. Dinhi gitan-aw ang ilang compliance sa pag-instalar og pansayan o portable toilets kon portalets. Gitan-aw hinon sa mayor ang kapasidad o gidak-on sa mga portalets, lakip ang gidaghanon sa ilang mga customers. Kung nakita doon na pipila nga nagbutang na og ilaha nga ganing portable nga CR. Pero akong nakita ang ilang portable CR murag compliance para sa ato ang giingon. No? So kung dunay mo gamit nga mga unong kabuok magsunod-sunod ngadto sa napo kabuok mapuno na ang CR. Kaya nung dumaad ang Department of Environment and Natural Resources kunin una nang nisusi sa kalidad sa tubig sa kadagatan sa lungsod tungod sa kabalaka nga kini posibleng nakontaminar tungod sa pagdaghan sa mga floating cottages nga nag-operate sa lugar. Fox Anthony Inso, CCTV News. Nakaangko na og kasaligan nga supply sa kuryente ug tubig, 24/7 nga CCTV og security operation. Ingon man limpyo nga pansayan ang mga manindahay ug mangumprahay sa interim market sa carbon. Ang interim building mao'y temporaryong struktura alang sa mga vendor nga gikan sa laing area sa carbon nga gidemolish tungod sa gipatumang modernization sa merkado. Nahibaw-an nga nakatultol ra usab ang mga suki sa nahimutangan sa mga ambulant vendor.
Sa laing bahin, si Carbon Market Administrator Winnie Senas ni pasalig sa mga vendors gikan sa Freedom Park nga dili mabalakas sa mga stall rentals tungod kay magpabilin kini sa musunod nga 3 ka tuig. Gitataw ni Senas nga bisan unsang usbaw sa rates ipaubos sa due process sa Cebu City Council sa dili pa kini mapatuman. Sa pagkakaron, ang merkado adunay 488 ka mga karumateros ug mga unipormado. Incentive allowance sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo patasan. Apan kung mahagbong kini sa marksmanship training sud sa duha kun tulo kahigayon, tangtangan kini sa ilang allowance. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Dunay maing balita nga gipahibaw si Konsehal Philip Safra sa kapulisan sa sudid sa Sugbo. Human matud pa mimando si Cebu City Mayor Michael Rama nga patas-an ang incentive allowance sa tanang personnel sa Cebu City Police Office. Apan niyang gipahibaw nga kinahanglan nga ipaubos ang tanang pulis sa marksmanship training program aron mamahimo sila nga hingigo ug mabalik ang kanhi Cebu's finest din sa tanang nga sangka musibaw gyud ang Cebu City Police Office. Sa sunod buwan buksan na ang bagong girenovate nga shooting range sulod sa Camp Sotero Cabahog. Din mamahimo na unya nga makapractice ang mga pulis ug kung adunay mahagbong sa training kung dili gyud kini makaigo sa target, tangtangan nila kining allowance ang maong police personnel. Apan bipasabot si Konsehal Safra nga mamahimo ra nga mabalik ang ilang allowance kung mabansay na ang maong pulis sanglit ipaubos sila sa training sulod sa 2 ka buwan din ang syudad ang mugasto silang bala. Unya ato natong ibalik atong marksmanship training. Unya katong dili hingigo mahagbong katulo atong kuan usa sa allowance. Hangtod makaigo na sad. Ha? Kaya ato ibalik tong Cebu City's finest. But naay marching orders Mayor Mike Rama nga patasan gayod ang inyong monthly incentive allowance sa atong kapulisan. Apan alang ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, dili kinahanglan nga tangtangan siyang allowance ang pulis kung mahagbong sa marksmanship training. Buhangyo siya kang Konsehal Safra nga inay tangtangan sa allowance, muhatag na lang sila og incentives sa mga makapasar o hingigo nga personnel aron dili usab malumural ang pulis nga nahagbong. We suggested, this is the recommendation of the city nga katong dili kapasar. But we suggested instead, we will just give incentives, additional incentives for those nga makakuha og higher points in the competition. Dili na to tangtangan. But we encourage them nga kung taas sila sa to ang level nga atong ihatag, then they will have additional incentives. Gipasabot ni Parilla nga adunay mga pulis nga wala na makapabuto silang armas tungod sa pagmahal sa presyo sa bala niini, itandi sa nang labay nga mga katuigan. Pipila ka tuig ang nakalabay ang kagamanan sa siyudad sa Sugbo, nihatag og libre nga bala sa tanang pulis aron madasig nga magpraktis sa mga armas. Arnold Bustamante, CCTV News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Si Jesus nakasabot unsay bation sa katao nga makasinati og pagdaog-daog gikan sa uban. Tungod kay ang malaang kasulatan nagsulti kanato nga siya mismo nahimong biktima nini. Apan bisan pa sa tanan niyang kasinatian, siya nang himong atong tigpadalipod. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron kita makasulod sa usak ka relasyon ngadto sa langitong Ama. Iyang gimo diri kanato ang dili nato mahimo sa atong kaugalingon. Kung atong hinulsulan ang atong mga sala, iyang gidalit kanato ang kaluwasan na way bayad, libre. Kay siya mingon man nga si bisan kinsa nga moduol kaniya, dili kayo niya sa likway. Kung ang uban mutukmod kanato kung kita moduol kanila, apan ang mga bukto ni Jesus andam mugakos kanato. Isilsil sa iyong alimpatakan kining butang ugayaw pagduha-duha sa pagduol kang Jesus. Sa rangi gayon siya nagpaabot kanimo. Mga igsoon, mao kini ang atong lamdag karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mo katong naglangkob sa ato mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.